Sagpon, ano sagpon? Nang... Ay, next time won't you sing with me? Count naman, count. 1, 2, 3, 4, Tapusa. 5. 5, Ano sagpon? Sige na, tapusa. Tapusa. Why natapos? 1, 2, 3, Ano 4, gitsa? Ikuha ko na. Ikuha ni daddy. Ang kureng. 8, 9, 10. Very good. Pagwapuhay sila na sa imong mata. Iya de. Gisagad ba? Liwat-liwat ang mata nga gwapo. Iya, di ba?